Siguro pila na kaadlaw inyong hunas. Di ka nitong Martes. Yung ano taob-taob? Wala. Agay kasay nga agi og tayo to pagka Miyerkules pero hapon nawa po da doon kay balik man ang kusog nga linog. Nakaroon Pag uyog sad, wa na sad ang taob. Mabalik naman po kahunas. Kay ma-open man gutong mga buho. Unsa may silugnanan ana? Nganong nidako man inyong hunasan? Yung gamay raman namin hunasan pero itong paglinog yung kalit lang pamuak ag mga kuan ba mga kuan bato sa dagat. Oo. Yung kalit lang gud pinarato kasi kan. Oo. Yung kalit og kawa ag tubig dagat. Ya balik po lang sa ka mga tusikan po. Balik na po sa ka ang tubig nga agi na sa liki. Lapok na yung gawas. Ah. Nya mo na ang dagat layo na. Malayo na kay ang taob. Mga nagamay na po dagat. Unsa man yung hubad ana sir, di na nang balik ang dagat? Biha po na mo balik. Balik. Di pa karon. Di pa karon. Di pa karon. Ang lapok, taga diin naman yung lapok. Mao may nakakuha ng lapok na nakaputi sa unasan. Taga tuhod. Ada mo man kadto makita sa unasan. Ano na sa dapit sa mama na. Oo. Kay namay na pundo nga lapok sama panalitan sa hang bata. Nasa na po. Yan yung kinaso nang matay. Patay. Mga isda. Nabaho.